Ning panahon sa pandemya, gumikan sa kalisod sa kinabuhi, migawas gyud ang pagka madiskartihon sa mga sugbuanon. Sama nining magtiayon nga taga Mandawi City nga miswitch silang pagpamaligya og essential nga magikinahanglan sa tanan karon. Ato silang ilayahon pinagi sa report ni Nico Serino. Sa Subang Dako, Mandawi, naabtan namo ang magtiayong Rodolfo ug Angelica. Busy sila sa ilang tinda nga isdang mamsa ug pasayan. Adlaw-adlaw silang musuroy sa ilang mga suki sa pipila ka mga subdivision aron mahatdan og isda, sakay sa bisikleta nga dunay sidecar ug lain pa nga bike nga bunga sab matud pa sa kakugi. Kaniadto, matag adlaw sila nga nag-abang og bike ug sidecar ingon man timbangan, apan karon nakapalit na gyud sila og ilang kaugalingon. Dili naman to siya halin tungod sa pandemic. Ari na sa kuan isda, mga inani tipod sa halin man. Kung kanira yung murag basic ba, may halinon, mura sa damang gibaligya. Sawa pa mo igo ang COVID, ukay-ukay og RTW ang ilang gibaligya ug isuroy sa mga suki. Apan nihinay ang negosyo kay di man kini essential o kinahanglan. Maong nakadesisyon sila, seafoods ang ibaligya. Primero ging paninda gid manok. Mga pila ka adlaw nitisting kog isda nya, mas okay mang isda, mas kusog man ang palit. Kaya nguban isda man kay para makonkuan ba ikuha sa gulay. Kun kusog nga adlaw, mahalinan sila og mga sobra 20 ka kilo. Nahagit man gumikan sa epekto sa COVID, apan alang kanila, ang importante padayon lang gyud nga maningkamot. Labi na nga musugod na sab pag-eskwela ang ilang mga anak karong buwana. Kung magsaligta sa atong panggobyerno, daghan ra ba kayo sa dili mato tatanan ba? Ana naningkamot sa gid ko nga mamaninda para pod na ikos pamilya. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.